Lord, this afternoon, padayon sa atong kalib, series atong kalib. This is part number three. Part number three. Okay, uh, sa so mo review, magamputa, magbarukta, please. Atong review ang one and two, and then we will proceed to number three. Let's pray, Heavenly Father. We thank you, Lord, for this uh, afternoon. I pray that you bless each and every one, dear God. Uh, sa among pagsimba diha kanimo Lord makapaminaw mi sa mensahe nga puno sa pagtuo sa among kasingkasing -kasing, O Lord that we would be willing to obey unsa may imong instruction amo and uh, we've used a lot of time sa among kinabuhi Lord pinaagi sa among gusto sinunod ang among mga gusto and uh, we saw nothing good but help your people O oh God please help each and everyone Uh, to begin following your will, sometimes we do not understand. But if we are just going to believe in you, I know, and I'm sure, that there will be blessings ahead. Thank you, Lord, for this time. Once again, please prepare our hearts for your message, for your glory. We pray in Jesus' name, Amen. You may take your seat, please. Atos sa review mga kaysunan, ang Part One, aning the man who followed God and. Uh, Dunay upat kabuok sa part 1 na to. And number 1 mga kasunan, he was not hindered by his position from serving God. No? Sa pagpangalagad, wala siya na hindered sa iyang posisyon. Bisan pag leader siya, o niya sa kadaghang leader sa Juda siya gipili. Sa kadaghan nindot kayo na no, sa kadaghang leader ikaw gyud ba on nga representante kay gisugo sa Ginoo. Wow. So, wala siya na hindered pag-abot niya dito. He obeyed the leader and uh, makita nato, mga kaigsoonan ang iyang humility. Number two, he was able to work with other people. So, tungod kay humble man siya, wala siya, dili siya self-centered person, maka-work out, uh, maka-work with ra siya sa iyang mga kauban nga leader sad. No, dili dili kana mag fault finding ba. Mao ni sigaran, sa Senate lang karon oh, mao pagani mao pay pagkahuman sa eleksyon nagbinirahay na. Ang mga wa pa kalingkod gibirahan na sa mga daan nga naglingkod. Dan our dapat dili ingon ana, dapat ah, pag leader ka, you should know how to work with other leaders. Monay, monay, nindot kayo. Si Kalib, ingon anak siya. Okay? Number three. He was willing to listen to his leader. A leader to listen to his leader is very difficult. Labi na uh, selected from uh, different kanang places, unya gipundok mo into one, purus mo leader, unya palidan mo. Lizura, ilidana, Pagka, lisura ilid, anak purus leader. Pagkalisura. Kana bitaw Senate President unya puro senador mo imong gilid gubot oy. Nakasuway mo? Wala. <laughs> gubot no. Wala <laughs> sa sa tibook nila termino gud. Wala yung wa hay ko am sige laglalis. Wa gyud nagkayusa. Kalindot naman lang kung ang tibook senado nagkayusa. Pagkalindot ta. Si Caleb, he was willing to listen. And number four, he was willing to follow the leadership of a man who had made mistakes. <coughs> Diri, ma-apply na to. Nobody's perfect. But to be led by a person who made mistakes, dili lang kay kausa. Unya, leader ka. Pag naa kay pride, dili ka palid. Si Khaled, mga exon, nagpalid gihapon siya kang Moses. In spite of Moses' uh, faults or mistakes. Alright, so, mo na siya ang atong part number one ani. And the part number two sa part number two nato, to, do look a book sa part number two. And number six ni siya, magakigsunan, uh, number five ni siya sa ato anga uh, series. And it is, he was willing to be obedient instantly. Magkalindu, ta mo klarong obedience. dili kay oh, unya na kana delay obedience ato na lang gi, gi tudlo diri it is still disobedience. disobedience so pag delay ang imong obedience na yung mga damages na we should obey right away mao na nakanindot mao na sa atong ministry mao na dili makausad atong ministry because delay ang obedience kung obey pa ta right away namunit na tarong panalangin. Ang pinakadakong panalangin nga atong mapunit, kana mga bata diha ka naglatagaw, nga nindot pagyud unta kayong tabangan kay bata pa kayo, ato nang nasa pupo. Amen? And obviously, we already have a place for them. Di ba mo ganahan mo tanaw mga igsoon nga inigantun, ni ato sa simbahan, makita ta sa atong garden, makita ta sa atong mini farm no nya makita na to ang ang balay sa mga bata nga atong rescue makita na to sila nga naadiha no nya manimba di mo kana ana nya naglingin na to diri oh naadiha atong park nga inig ta sa service magiyahay na ta og adto sa mga cottages mga on Hindi mo ganahan anak Unya, while nagpaabot ta sa kuan, nanay mga programs, no? nanay nag, nagsabot na sa iyang disciple, nga mag sila after the service, pag ka rin duta. No? nanay mo yung mga d-group, kay nanay mo yung mga daghan disciple, yung inig Sunday, mag mo. Magkaingom sa ta nag-praise the Lord, hallelujah. Pero, pag walay instant obedience, distant blessing, dayo ang panalangin. Number six, he was willing to fight for the land that God gave. Gihatag na good. Gihatag na. Ang ilan na lang is to, uh, to strengthen their faith kay naa may mga giant pero gihatag na sa mas higanti pa di ba ka ginuo mo naghatag Niya, tungod lang sa mga anak di ba wa wow. kuwang sa pagtuo mo na kita gipromise na tag blessing kay nagha promise blessings bible oy return the tides open the windows of heaven give and men shall give into your bosom o di ba bear fruit, na bring forth fruit, and then ask what you will, it shall be done unto you. Kadaghan ng blessing gisulti sa Ginoo. Return your first fruit. God will bless your barn with plenty. Nalimhat ka na. with plenty. Siya mo puno sa imong negosyo. Uli ka sa first fruit. Thanksgiving. Pasalamat sa Ginoo. Natural lang mga isul. And the more you give thanks to the Lord, the more the more God will bless you. Okay, quant ka grateful di ba Udiban nindut na mga grateful na tao. So wala, mga egzon, kita, uh, ta, mona mga egzone, kita delay manta. Mona. Paabut pa'abut. No, say itaka pa'abut, atutadagans kalibutan. But Kalib believed that God gave the land already. Mona yagi claim. Yagi claim. ngayon na siya na hard to claim because he knows in his heart his own, that he is a follower of God number seven he was willing to be in the minority ang importante diha ng lain with God okay minority na against the government pa Pait kayo na No, niabot biya sa atong gobyerno mga kaigsoonan nga ang minority mo ay sakto. Niabot na sa atong atong nasod. Karon ang minority mo mga kwan. Mo mga never mind. No? Pero diri sa dose ka spice duha lang ang nagsunod sa Ginoo. Ang napo nahadlok mo sunod. So mo si Kalib bahala na gamay mi duha na sila ni barug siya kay naa ang Ginoo nagkuyog sa duha. So praise God, dili mo matter pila sila kabuok. Ang ni matter para ni Kalib, where is God? Amen. So dapat sa atong kinabuhi mga Sunan, ang atong tan-awon gyud, where is God? I will be there also. Amen. Or mga tuwi mo, prinsipyo ba? Where God is, there will be my heart also. Ah, God. Na, <laughs> dili lang kay treasure. So, Arita sa Ikatulo, mga Ikson, The Man Who Followed God, Part 3, Numbers 14, 24. Sige, stand with me. Atong basahon atong launching verse. Numbers 14, 24, together go. But my servant, Khalid, because he had another spirit with him and had followed me fully, him will I bring into the land whereinto he went, and his seed shall possess it. His seed shall possess it. You may take your seat, please. So makita nato si Caleb gadala og panalangin sa iyang pamilya. Sama sa atong gisgutan kag buntag, si Caleb just like Abraham nakadala og blessing sa iyang generation, not only to his present family but also to the extended mga kaisunan including us. Imagino na nimo unsay mahimo sa imuhang ah, pagpagsunod sa Ginoo sa imong kinabuhi karon daghan pang makabenepisyo sa unahan mga Ikson. Kali ang pagbarog ni Kalib, mga Ikson, ang tibuok niyang kaliwatan, nakabinepisyo. Laliman ka ang promise ni Gino and he said shall possess it. O na kanindot Amen? So, atunatas number eight. Number eight. He was not a revengeful man. Dili siya kamao. Manimalus. Dili siya kamao. Makig-away. Dili siya kamao nga uh, kanang Um, mo, mo retaliate igsoon sa mga mga pulong nga makasakit para niya labi nag kas ka niya na musultig bakat makapugong mo sa inyong kagwalingon huh? or bubarog jud ka piyo di oy pataka ra man ka, ka. di ba makigaway ang mga kasagaran mga tao, makigaway mga igsoon tungod kay nakahibaw sila nga unsay tinuod Well, namay gisulti tinuod po sa mga nakakita, but nagpasulabi yun ang ilang fear. Ningon ko sila, this is a, a the land that floweth with milk and honey. Pero nana sila, nevertheless. Nevertheless, giant nagpuyo dito. Unya, tagas kay kural. Langan na magmugbog kural, giant good. Lisod kay sudlon. Unya, gituyukan sa mga kontra na to. Saol na ito pagkuha ng lugar na? Ah. Muro bang sila ng unahuna ba? Ang ilahang point sa ginoo, tabla naman nga ang ginoo, dili na ihatag. Muhatag naman lang, iya pa mang, pamang lisod-lisuron, iya na talang panglabtika na sila. Mura, ang ingon ana ba? Wala nila gisulti. Pero ilang gi discourage ang mga tao and that is why the people got mad. Mga egsoon. So, diri na ni si Kalib mga, mga igsoon sa verse 30 to verse number 33. The Bible says, And Caleb stilled the people before Moses and said, Let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Ayaw mo kahadlok, ka ng giant, kaya na kaya na nato, because God is with us. Muna na sa iyang kasing-kasing mga kaigsunan. Walay dangkok ang problema nga dili kayang sulbaron sa ginoo para nato ang importante na ang kadiha. Kaya lison magkayog, mundagan ka niya, sulbara na, Lord, balik lang mi. Hindi man pwede. na mga, mga membro sa church, ang simbahan, magatubang o ka ng kalisod. O niya, pagkauman, ang mga membro, di ganahan sa si kalisod, ma ma unya sa ta. pagkauman, nindot na ang simbahan na to, mamalik na ta. Malipay ka, ka Mas nindot, ginag, asa ah, na mga ato ang simbahan, mag, kuwanta, Magpundok ta, magkurong ta. Kay aron inig abot na nato sa promised land, magrejoice ta together. Pait kay nagi mga tao ingon anak nagbatasan mga kaigsoonan. Sa magkalisod biya ang pamilya. Sa diha na magpakaluoy na sa pamilya. Na mga mga ginikanan ingon anak, No, may, may mga amahan gyud nga ingon anak, Magkalisod biya ang pamilya. Pagkahuman, makabantay masad nindot na ang, ang, ang dagas kinabuhi. Mubalik man. Mubalik. Nga, inigbalik na. Magpabutan-but ala kay eh, nindot naman ang kuhan. Dapat ang amahan mo musituit nga mapanday niya ang iyahang home. Di ba? Kitang mga men, kung naman managan, kita'y kinawahian. Pero mas nindot yung may managan. Pumit na sa simbahan, the last man standing is the man of God. Tanawa, mga bago na mga nao sa mga mimbro. for example, ang pastor mo lang hapon ang nagway. The last man standing in the church is the man of God. Unya, maoy, maoy ka ng atakihon sa mga mimbro. Maoy ka ng samayon sa mga mimbro. Laghan ka simbahanan, maupay pagsod sa membro, makapanaway na, kagikan siya sila yung simbahan. Mabito na, kita ato ginaing istriktuhon, mga egzon, kana mga stowaway Christian, ay ginaing yung dadadiri. Ayaw ayaw ayaw, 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 dadadiri. <laughs> Kaya gina magdaog, nindot mga egzonan, sa atong taliwala. Amen? Amen? Kaya nga naman, na ay na nga ni Hawa na dito. Wa na ka uyon. Igabot ni Red, di po na ka uyon. Wa, yun ay mauyonan. Mura nag mga akbayan. Nga wa, yun ay mauyunan, gobyerno. Bisa, kinsa. Wa, agit ko kakita. Nga na ay gobyerno, ilang ikuyugan. Wa, pa gani ka sugod, rally na, laliman ka na. Wa, pa ka sugod. Wa, pa sila kakita, gunsay kalihukan anang nakadaog, rally na sila dayon. Asa may justisya diha? Wa pa kay kitag sayo na nakay nakitan. <laughs> Mao na naka nakabati mga kaigsoonan. Pag ingon ana mga tao, miyembro sa akbayan, bayan muna ng mga Kristohanon. Wala. Wala may tabo sa simbahan. Unya, labinag ang mga miyembro sa church Dili mga disciples, ay mga humok ng ilong. Mabira dayon. Amen? Si Kalib, dili siya basta-basta mabira. Tungod kay, wala may pride nga makablit sa iyang kasing-kasing para siya pod ug musukol ug muhatag po siya bad words. Mauna nga, tauhay na gihapon ang minority nila. Si Kalib ug si Joshua, sila naman duha ang minority nila. Amen? Now, let's go to verse number 31. But the man that went up with him said, Pamina mo, sige, sulti, aling, napo, kabuok. We be not able to go up against the people, for they are stronger than we. Tanaway lang declaration, mga egzon. Klaro kayo, mga tao, nga di musalig sa gino, kay makakitang problema, patay na ang pagtuo na wagtang. Amen? Pero si Caleb, lahiman siya. Pagkakita niya sa nakita nila, pare silang nakita, ang iyahang, ang iyahang gisaligan, ang ginooman, mas dako pa ang ginooman ni nila. Muna ningun siya, we are well able to overcome it. Pero tanawag, unsay gisumpay dayon sa 31. They are stronger than we. We be not uh, able to go up against these people kadakong contrast. Ipadayon na ang ilang gingon. And they brought up an evil report of the land, which they had searched unto the children of Israel, saying, The land, tanawa ha, primero ilang gingon, truly, this is the land that floweth with milk and honey. Pero tanawa nila sunod, the land through which we have gone to search it, is a land that eateth up the inhabitants thereof lisod kayo po'y aling yutaa. Ah. Mga unay sa mga nabuyo. Talawang sarang description na. Ah? And all the people that we saw in it are men of a great stature. Exaggerated na sad kayo? Mayroon kayo, the land? O niya, giseparate and end the people? So the land and the people are dangerous. Akala okay, sa land na lang, ang land, mgaon. Huwag mo paminahon ba ilang gisulti ba? I-consume ang mga tao sa land. unya ang mga tao dito, puros higanti. And there, verse number 33, And there we saw the giants, the sons of Anak, which come of the giants, and we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Kaya una nakakita, na grasshopper sila tanawon sila. Paminawa, paminawa. We were in our own sight as grasshoppers. Yan yun sila. Mausad na ilapanan pananaw na ito. Naguna-una, ngano ni duol dai sila sa anak? O siya, tanaw nyo niyo namo. Ilahara to. Ang tanaw namo sa among kagalingon. mga grasa pirami. Ug mauponay tanaw nila namo, si naguna-una. Pero ngano man si Kalib, ang iya tanaw sa kaugalingon, we are will able to overcome it. Kunyang sulti pa ganun ni Kali, mga kaing they are just bread for us. Asa may mas kuyaw? Grasshopper or bread? Grasshopper! Why kuyaw ng bread? Ang bread, maghuhat yun ng hiwaon. Ang grasshopper, kaya imo pananggok doon, kaya lukso na, mga kaing May tendency pa, inigwilik ka na sa tiil, masamad ka. Yung muna yung tanong sa mga giant. So, pwede pa maka-harm ang grasshopper sa giant. But ang um, bread, mga kaigsunan. Kung sa may mahimo sa bread. O muna yung statement ni Kalib, They are just bread for us. Sa may ito kadlukan. So, mailahan mo ang tao nga revengeful o dili revengeful. After niya, gipasundaya nga kaya na ito gi sundan Dayon istorya mga kaigsoon ay di na to kaya mura na tao grasa per anak sa ilang atubangan onya tanaw ang sunod nga statement na aba katapusan pa na nga verse naghilom na dayon si Khalid O diba? Knowing, knowing what you know, what you saw, and what you believe in. Iyan akong gisulti, koan, o tubag atong primero niya. Pagkakuman, ni Kwan pamagyod sila, ni Antong pamagyod sila kahadlok, mga kaigsuna. So, si Kalib, kalmalas siya. Okay na lang. So, naitabo ang mga tao, pirti ng sukua Nagisgo na sila, mamalik na lang ta sa Egypt. Uy! May pa din to. Muna bo, mga ikson, sa mga Kristuanon. Di kasunod sa paston, kaya nakita nilang kahadlok. Ang buto sa giant ninyo, nga di And the more you look at the giant and consider them as giant, they will multiply. They will multiply. But if you're going to see them, naggamayra kaysa akong ginoong gisaligan, they will be ashamed. Mawagtang na sila hinay hinay. Ay lang ang imong giant. Mga egzon, just be brave enough to stand. For the Lord. na kanindot. So, don't be revengeful. Stay humble. And trust in the Lord. Monay na kanindot. Kaya monay, sunod mga kaigsunan. Number nine. Number nine. Na itong lesson about Caleb. He entrusted himself to the protection of God. He entrusted himself to the protection of God. Minority good sila. Unya, ang mga tao, dito man nilaban sa majority wala man kayo na encourage sa gisulti ni Joshua and Caleb, mas namilaw man sila sa discouragement sa napukabuok, mo na sukuan nila, unya ang nahitabo mga kaigsunan di ara. Sa verse number 6 to 10, sa chapter 14, chapter 14 na ta, verses 6 to 10, The Bible says, And Joshua, the son of Nun, and Caleb, the son of Jephunneh, which were of them that searched the land rent their clothes. And they spake unto all the company of the children of Israel, saying, The land which we have passed through to search it, it is a, an exceeding good land. If the Lord delight in us, then He will bring us into this land and give it us a land which floweth with milk and honey. Talawa, ang sikreto kung malipay ang Ginoo nato siya, mo'y muda na to dito. What can the giant do to us? Muna, tanaw nila sa mga giant o guban pa dito, they are just like bread. Nganoan? it will be God that will bring us there. Muna, muna, bata ba nga, gibuli ang imong anak, gibuli, niya man ang imong anak, gamay lagi, gibuli o kanandako sa kanang kaduwa niya. Nya pagkuman ulit din ang bata. Nya kuyog din sa iyang kuya nga mas dako pa. Di ba? Kuan ka siya? Proud siya? Oh, ka siya? Oo, oh, mura na ka. Siya, de, gamay ka. Kung kuya, dako. Ikaw na na ba? Gibuli man sila diri. Pero wag din sila nagpatandog sa bullying mga iksyon because they knew kinsay naa sa ilahang side. If the Lord delight in us, then He will bring us into this land and give it us. siya, what was siya ingon nga? And the Lord will will cause us to win. Ang iyang gingon diri. And God will give it to us. A land which floweth with milk and honey. Dera ang sikreto. Verse number 9. Only rebel not ye against the Lord. Neither fear ye the people of the land for they are bread for us. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Fear them not. Huh, kaanindot mga kigsunan, aning nagsalig sa Ginoo. There is no problem too big that God cannot solve it. There is no storm too dark that god cannot calm it amen if you rebel not against the lord amen. ayaw nagyog supak-supak o kumusta ang mga mga kristohanon karon? opposition ta administration no huh? are you a rebel in god's will check your heart na it is the Lord nga imong gikuntra, mga igsoon. Mo na si Kwan, ningon si Caleb. This is not about you and me. This is about God and us. If you rebel rebel against the Lord, he will not bring you to the land. So ang solusyon na sa Ginoo, hangtod karon. Amen. Hangtod karon mga kaigsoonan. Kung mo ang mga Kristohanon sa pulong sa Ginoo, mga Ekson. Wagi panalangin mo abot sa imong kinabuhi. Kay ang Ginoo may mudan nimo didto sa panalangin. Ug ang panalangin wagi mahimo bisan pag di siya ganahan nimo. Wagi siya mahimo gyud. Mayon ang panalangin nga what time hems? Mando ni boss. Wa wow, may makabalibad sa ginuugod. Christians raman. Ang uwak, di mo balibad sa ginoo. Pero ang Kristuhanon, nun, grabe. Now, we rebel against the Lord. Adi ko we. You rebel against the Lord. And that is why God will not bring you to the blessing. And the blessing, God will not bring it to you. Don't fear them. Tanawa, ang ang sikreto, di ka mo rebelde. Kay, they are just like bread for us. Tanawa si sunod. Their defense is departed from them. Ngano, mahalok man mo nga, ang ilang defense, biyaanan na, na sila. Di pa? And the Lord is with us. Fear them not. O, kung ikaw tong bata nga gamay, gibuli ka. Nya, kuyog na ni mo, imong papa, mahalok pa ba ka? Inunan na ang feelings sa bata nga ang kuyog na niya, iyang papa. Mga egzon, dapat ingonana na itong feelings when we face our giants. Hadlokon ko ni giant! Look at my father. My father is with me. I never depart from him. Kuyog-jog ko sa kong papa mo na Dili ta makaingon ana kay kay bawo man ta nag-rebuild dita. Makapahambog di kasi imo papa nga naglayas maka. Mo na makulatahan kas gawas kaya ang imo papa di makaduol nimo kay kasi kay bawo asa naka. Amen. Kay mo magsupak-supak ta. Ino kas gino asa na makadong. <laughs> Bisa kay bawo asa ka pero di siya gusto mo tultol nimo asa magadong. Asa na maka. Kamantay mo ni Juan, ni Adam and Eve? Sadi nakasa sila? Asa naman mo? Pasabot mo ang ginawa kita nila? Naabay di makitaan sa ginoo? Wala, pero dili sila gusto. Eh, dili gusto ang ginoo nga. Ingnon nga nakakita kunimo mo na kaibaw kung asa ka layo na kawa ka na ko. Makakita pero wala ka And that is why I'm looking for you. Wala ang ginoo nakakita ni mo sa imong pagpabadlong nakakita ang ginoo pero wala ka sa presensya sa Ginoo mao nang ka Asa ah, na kadong. O nya kung na imo ha sitwasyon sa kinabuhi unsa ni mo pag ingon ang yawa nga hadlok-hadlok ka nako ron o oh, nako Ginoo kuyog nako Ginagina na nato gina na ang isulti ang yawa di ni nimo hapsay ra kay kinabuhi igsoon kun nagkuyog mo's Ginoo. Hapsay ra gyud kayo. Ang protection, grabe. Sulit na sulit. Verse 10. O senita bo. But all the congregation bade stone them with stones. Gibato hinaon sila. Kanindot sa speech, pero pag sulte sa napo kabo, discouraging them, niuyon sila, ug nasuko pag apil. Tanaw na basta discouragement, lamik kay eh, paminawon. Unya matandog tandog na inta. Pero i-encourage na gani mga masuko. O di ba mo gyapon karon? Pila na makabuk, mga kabuk, pastor, salamat yung kaysa mo pagkiya, pastor. Kung wa ko ni mo giyahi pastor, dili mo nindot ni akong kinabuhi. No? Nana ba ni dool ng ingon ana? O way kay wa may ni sunod. Why don't you try to follow? Hindi ka mo sunod mga kaigsunan, you are rebelling against the guidance of the Lord. And the reason why you cannot win against your enemy because you rebel against the authority which is the Lord. Wala ang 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 response sa mga Kristohanon karon gibato nila ang pastor. Not literally nga batu on og Amen? Pero wala nimo gisunod, tablara na, ang nahitabo. And the glory of the Lord appeared in the tabernacle of the congregation before all the children of Israel. Oh, tanawa na agyod ang Ginoo. Pagbato nila, nipakita ang Ginoo mga kaigsoonan, the glory of God appeared. No, oh, bisag batuo na, gisalig nila sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Wag gid sila ningon ni, ay ayun, batiday, dai, ay bati dai, bati Wag barugyot sila nga nindot ang yuta ang ihatag sa Gino'o, nindot kayo. Okay, kung nagtuo pala yun nga, nindot ang kinabuhi, ang i-prepare si Gino'o para nato, mo mo na itong barugan, mo na itong i-claim. Dito mo dagans kalibutan, asa naman akong kinabuhi? World. Ano ito sa world? Dapat, Lord, asa naman ay akong life? I serve you. Di ba? Ang pagsalig gisaling ni Kalib ang iyang kinabuhi ngadto sa si Ginoo. Gibato na sila. Wala gyud gihapon siya nag sa iyang mind og stand. Kalib mga kaigsoonan. Lastly for this afternoon, he was blessed for following God completely. Completely gyud. Gi-bless siya sa si Ginoo tungod kay ni sunod siya completely bisan na! wag yun nag-change sa iyong mind. Chapter 14, verses 23 to 24. Huwag niya ambakan lang nato sa 30 to 38. Verse number 23, the Bible says, Surely they shall not see the land which I swear unto their fathers, neither shall any of them that provoked me see it ang katong mga tao nga nagbato ni mukhalib surely, dili sila, naku, panalanginan. tan mga Iksuon, nindot na isaling na atong kinabuhi, oy. Verse 24, But my servant Kalib, because he had another spirit with him, and had followed me fully, him will I bring into the land, wherein to he went, and his seed shall possess it. Amen. Amen. Si Joshua ang kalib man pero kalinga verse 24, mga iksyon, kalib only ang gisulti sa si Gino. It doesn't mean nga may labot si Joshua. Pero makita na to, mabasa na to, mga iksyon, ang mga pangitabo nga si Kalib nagpakita gyud sa iyahang kaisog sa pagbarog sa kamaturan. Kung ingon ana palanta mga kaigsoonan, ay mention po tas ginoo at ubang si Awa. Kaling akong anak, imungan din ibutang. Ako ng panalanginan sigurado. Bisan pag imo nang imo ng atakihon. Nag-promise na sa ginoo mga egzon. Kalawas verse 30. Ose first word? Doubtless. Pero ang gigamit sa ginoo ng word, surely, kamo nga mga gahig o, hindi mo kasun. Dili, verse number 30, Doubtless, ye shall not come into the land concerning which I swear to make you dwell therein. Save Caleb, the son of Jephone, and Joshua, the son of Nun. Whew. Surely, and doubtless, ang katong majority nga nag sa mga tao igsoon nga gusto ang ang gusto unta sa Ginoo nga inig to sa mga spy i-prove sa mga tao how good the land is regardless kung unsay mga nagpuyo didto ang gusto nga makita sa Gino, the land not the people the land is the land that floweth with milk and honey maubiton nang daghan nag-possess. Amen? Puno daghan daga nagpunsisok mga igsoon nga gustong mupuyo tungod kay kana daghan kay blessing Pero sa diyan gigo na sa Ginoo ihatag ko na ninyo dapat nisalig sila ang ila nakita ang nagposesman. man Mo sila kakita sa gi promise sa Ginoo O karon kadaghan promise sa Ginoo diri eh ang problema ang mga Christian mao may nalangkuban man sa daotang espiritu <laughs> grabe magkahadlok sa pagsunod mas motuuman sa pasundayag sa kalibutan mas mo mas, mas, mas mo man sa kinabuhi nga gi-offer sa kalibutan Amen that once you grab it malayo juga sa ministry mga Ikson, ang kuna na nalangin Malayo, God's ministry. Pag-i-grab na ninyo. But when you receive God's offer to you, that you can serve Him, and the more you serve the Lord, mga Ikson, the more the blessing will come. Because our life is just like the land that floweth with milk and honey. Nagpabili ng saad sa ginoo, mga Ikson. Wala na niya, gi, gi, kwa na, giwagtang karon. nawaha? ang katong mga tao nga nagsiging reklamo na sila gigamit. Luoy ka mo mga anak! Ang tanawan sa ikingon si Gino. 31. But your little ones, which she said should be a prey, them will I bring in, and they shall know the land which ye have despised. Ilang mag-despised? Magagagmay pa to. Ilang gihimong reason? Ano na kamo? Inyong imong reason nga di mo kasimba tungod sa inyong anak. Ang inyong anak, pasalamat mo iabsulto sa Ginoo. Mm -hmm. Niyo na Ginoo, kanang imong gisigig pasangin nga di ka kasimba, di na ko na idamay sa imong kagbadlongon. Ako nang rescuehon ang imong anak. Pero ikaw, gagay go. Tan-aw si sa si Ginoo. But as for you, your carcasses, They shall fall in the wilderness. And your children shall wander in the wilderness forty years and bear your whoredoms until your carcasses be wasted in the wilderness. Ug ang katong mga bata, yes, naka-appel sad sila, naka sa sad sila, kay siyempre, mga kaisunan, wa man gi separate si sa Gino, hasta si Caleb, and also Joshua, ni Agi sa Diyod sila before gihatag sa Ginoo ang promised land. Gipaagi usa unsa kadugaya. Depende sa kadugayon sa ilang pag-survey. After the number of the days in which ye searched the land, even 40 days, each day for a year, shall ye bear your iniquities, even forty years and you shall know my breach of promise. Pero ang nakanindot, Joshua and Caleb and their children, pasar na daan. Though, muagi gihapon sila sa wilderness with blessing. Ah, Tiba niya, with blessing. And those children nga ilang gipasangil sa mga gahig ulo, mga kaisunan, they're going to pass through the wilderness with blessing kay with the Lord man. Pero ang katong mga gisilutan sa si Ginoo, silutan sila samtang gabaybay sila sa wilderness. O sa gusto ninyo. Kung maggahi-gahi sa ulo mga kaigsoonan, moagi man tatanan sa wilderness. Kini man pwede kami tagaan may og nindot nga lugar niya, kamo kamo dili. Nya unsa man ato pag-usa? Nga simbahan man ta. Malagay tatanan. Pero ang uban nalangay with the Lord. Ang uban nalangay without the Lord. <laughs> with persecutions. Nga? Persecutions sa iyang kagalingong persecution. With tribulation. Lahira. Lahira, Ikson. Nga naakay problema with God and naakay problema without God. Okay. Mawin na nakalahi sa kinabuhi ni Kalib ug sa uban ng mga spies. Okay? Now, let's go to verse number 35. I, the Lord, have said, I will surely do it unto all this evil congregation that are gathered together against me. In this wilderness, they shall be consumed, and there they shall die. Tanawa, ang katong mga gahig ulo, pag sa wilderness without God, they will die. God will consume them. But Caleb, tanawa, ato yung padayon para makadungog jud mo. And the men which Moses sent to search the land, who returned and made all the congregation to murmur against him by bringing up a slander upon the land, even those men that did bring up the evil report upon the land died by the plague before the Lord. Namatay tungod sa sakit. O tanawa. Si Kalib po sir, si Kalib. O naging. But Joshua, the son of Nun, and Kalib, the son of Jephone, which were of the men that went to search the land, lived still. Praise the Lord. Onya bakak ba ang Ginoo? Kani mga gipanulti sa si Ginoo bakak ba? It will happen. Mo na ayog sayon sayon na sa diyan nakadungog ka giwaling gitudlo sa imuha, ha nabasahan nimo sa Bible wala ta nagimo himo direg mensahe. Ang mensahe sa si Ginoo mo atong gihatag sa dihang nadawatan ni mo mga kaigsunan, gibaliwala lang ni mo, gipasagdan lang ni mo, nga mo ka sa kalibutan mga kaigsunan, nga murag wilderness. ni mo ka wilderness, kaigsunan, huwag mo kayo madaw-daw diha. Napagingon sa Bible nga, ang yuta, himoon sa ginong, murag puthaw, nga di yung kakapananom. mo naa sa wilderness, huwag yun kayo makaayuhan diha. Kung tanawa mga Kristuhanon, ang atong kaayuhan, aras ginoo, Unya kung kalibutan, pasabot na dili pwede mix ni mong ginoo o kalibutan. You need to choose. If you choose the world, you are leaving from the presence of the Lord. But if you're going to choose God, you need to leave from the presence of the world. Dili yeah, pwede yeah. mix. Dapat be pure. Because God is a jealous God. Nakasabot? Oh, kasabot. Lain biar lain, kasabot. Oh lagi. Murung mga estudyante Any question? No, sir. I'll oh, get one for sir. Next meeting no long, sir. Kenum do pa Okay, kung way pangutan na, meaning nakasabot mo. Di ba? Muna ka mo, pag abot ninyo, abot ninyo sa kuan, na mo sa high school, college, ingon na na, may yung ganyan, teacher, any question? Question na yun, para way exam. Mas may pa question, kay ikay mo yung exam sa yung teacher. Siya mo yung hatag o answer. Okay, di man mo mangutana. Okay, ako yung mangutana ninyo. Get one fourth. Oh, uh. Wala oh, diha. Ang kan problema kay wa man naminaw. Sugod so sinugdanan. Kung so, may pangutan pastor, o di na. Sir, question. Can you start from the beginning? <laughs> Can you repeat from the beginning? Oh na rin. O sa'yo, di manta ang kon. Ngawa tayo na sabtan. Amen? Okay sa diri, kanang inigtambog ni mong servisyo, Masabtan dahil ni mo amin sahi. Nga pag ni mo, excited kay ka, nindu tas guwali ni Pastor Roy. Di ba? Aba yun, may yun, yun mo, anak, nindu tas guwali Pastor lagi, atong Domingo, ang saman, basta nindu lagi. Dito pa lang ka, wa, magong ka ni I-share ba, unsa lagi. Ah, basta, ma, lagi. Ako, encourage kay ko. Sige, na, nalimutan ko ni mo. Ang sakat. Ang Ah, sa encourage niya ka, wala Pero nakainumdum ka, nga na-encourage ka, ang ka naka problema ah, nakalimot ka, asa ka na-encourage. <laughs> kaya nakalimot ka, bisan sa text. Nakalimot ka sa puntos. Nakalimot ka, mga kaigsunan, kung sa to'y ato gisgutan ka Ang <laughs> uh, the good news, kaya na Lighthouse BBC Cebu, Ako lagi pawali sa Ginoo sa iyang binsahi. review pa jud nako. Not only once. Review sa na nako. Amen. Nay mag-message marathon mi sa balay. Magsunod-sunod ng kinang preaching. No. Bisag na gi gibuhat buhat good preaching diha magtukar. Naa kay makuha na siya? Because the message of the Lord is always fresh when it is given. Always fresh. Sadiyak so, mahatag siya. Why pagkaluma? Why pagkapanos? Always fresh. na. Pero kung wala kaypaki alam sa imong pagkaton, sa imonghag spirituhan ng kinabuhi. Amauna nga dili kaganahan. So kung wana imitabu sa imong kinabuhi. Aw, oh, apil ka alin na po. Nindot kayong panalangin, di promise sa Ginoo, oh, pero wa ni nakita. Ang nakita nimo ang iyong sitwasyon sa kinabuhi, nga nagkalisod ka, wa ka kasabot, nga nung nagkalisod ka. Amen? O. Oh. Kaya kung musunod na kita immediately, amaw lagi, daghan na kita, girescue ron. Daghan na kita, girescue ron. Dako pag-tendency, mga kaigsunan, By now, kung atong sundon ba, gisulti sa ginoo katong kariklamo ang mga disciples, ng oh Lord, nagsunod mi ni mo, niya wala palagi mi nakita. Ging na sila, sa pagkakaroon, naanong tayo kayutaan. Naanong tayo kabalayan. Kung tinuod yun mo ni surrender By now, inunta mo, yuta dito sa kanangkuan, mantalungan. Di ba? Oh, makapalit na tagyuta dito sa dalagit na natay rescue rito. Kuan? Center. Kaya na magiginahan magpabukid. Bawin mag-disciple sa mga tagabukid. O di ba? Ya ato, biya nato ang rehabilitation dito. Kay kadabuntag, ihumol nato sa ubong spring. Di diba? Ipahumol na sila dito. Mo oh, ang detox ba detox? Ino mag si 24/7. Detox pulong sa Ginoo, gardening. Tudluan sa panginabuhi. Ini kayo, muuli nga naay negosyo. Muuli nga naay Ginoo. Unay klarong rehabilitation. Tempa na mo. Kay kung ituman pa lang mo mga kaigsunan, dako na kay tagagigyod. Pero mo pagigyan, hindi lang tayo mamasol. What might may na mama sulta? But there is hope. If God gave us extension of life, God gave us hope. And I hope that this hope ng gihatag si Gino nato, di nato usikan. Hantud mo abotas kena tumiyan rescue ta Stop running after your life. Let God take care of your life and let's take care of the life of others. That is the sweetest kind of life to live in this world. Entrust your life to the Lord and let's take care of the life of those people nga dili luwas so that they could see what Christianity really is. Kaya ninyong tuho, anak? Oh, mabless mo niya sa katapusan aning kalib mga kaigsonan number 4. Nga iya na ang mga tao after sa ilang 40 years in the wilderness. Iyang istorya mga tao. ug makita nimo ang iyang pagtuo mga kaisunan. Intak gihapon. Intak gihapon ang iyang, ang iyang pagtuo. Follow God. Just like Caleb, mga kaigsunan, let's follow God. So the man who followed God, part 3. O sa itong 8, 9, and 10? O sa itong 8, 9, and 10? Number 8? Number, number o sa ito? He was not a revengeful man. Dili siya makig-away. Mubarog siya, pero di siya makiglalis. Mona kita mo barul tas ka matuuran pero ay mo pagiglantugy, ay mo dibati. Number 9 he entrusted himself to the protection of God. Bisan batuon na sila, sa ginoo yapon. Number ten. He was blessed for following God completely. Niro kay to comparison mag-eksyon sa katungwan ni sunod ug sa ni sunod. kayo classic kinabuhi. Though pareha sila gipaagi sa wilderness kay wa man gihatag sa Ginoo usa o sige kamo Kalib and Joshua sud namudaan sa Promised Land wala man gidungan magyapon sila. Pero ana kanindot giproteksyonan sa Ginoo si Joshua and his family. and people. But, katong napolo ang ilang mga katawahan, nangahilis yun mga kaisunan. Nangamatay sa sakit. O nga dili ra ba ordinary sickness, plague. Namatay sa plague. Plague. So I hope mga kaigsunan nga dili nato tugutan nga mukuyog ta sa majority nga way Ginoo It is a picture of the world. No, kapatuna po, it is a picture of a worldly idea and concept. And Joshua and Caleb is the picture of those who believe in God, nga naa nangalagad sa church. Ay mo kagul ngagamay ra ang mga lagad. Ay mo kagul. Ang kagul anin ninyo kung wala mo sa presensya sa Ginoo. Amen. Every head bow, every eye close, Heavenly Father, thank you, Lord, for uh, the message that you have given to us about Khalid this, this afternoon. Lord, I pray that you allow us, O God, to worship and to honor you. As we continue to serve you, O God, I pray that you allow us to hear the still small voice of the Holy Spirit guiding us and help us not to be afraid of all the giants nga nagpaabot sa agianan para hadlukon mi nga din i sa imo hang kabubuton i know lord nga dagha mga kristohanon nga makakita gyud sa kahadlok pero makahadlok nila sa si pagpadayon but i believe O oh god nga ikaw naa na ang namo kung mga lagad mi ikaw ang mo protect ikaw ang mo mo provide ikaw ang mag uh, hatag na mag direction kung unsay ang mong buhaton o isulti salamat kay Lord and i pray nga uh, tagaan minimum courage to continue hantod sa katapusan please lord in this invitation bless your people o god to come to thank you for the life of Caleb nga nahimo siyang example Uh, kabahin sa pagbarug sa kamaduran. Thank you, Lord, for your people today, and uh, we pray all these things for your glory in Jesus' name. Amen. Amen. If you are blessed with the life. Of